Girekomendar sa school official sa Mactan National High School nga pabalhinon og laing eskwelahan ang grade 8 student nga nagpost og online threat niadtong milabayng weekend nga nisangpot sa pagkanselar sa klase sa naasong tunghaan sulod sa duha ka adlaw. Ani ang detalye. Gikonpermar sa OIC sa Mactan Junior High School, Jared Flores, nga nahukman nilang mas maayong mabalhin og laing eskwelahan ang grade 8 student nga nagpost og online threat sa group chat nila sa iyang mga classmates niadtong milabayng weekend. Actually, katong iyang gibuhat, no, kuan ra man gito kanang out of kuan lang gyud nga ma-disturb ang school. Nakuan po nato nga public disturbance po to. So change of environment kay dili pud mi ganahan nga mobalik ang bata og eskwela diri nya mabuli siya. Niadtong Lunes, nagdeploy gilayon og mga personnel ang Police Station 2 sa Mactan National High School aron paghatag og seguridad sa pareho mga tinun-an, teachers ug school staff ug aron mawagtang usab ang kabalaka sa mga ginikanan. Apan pag alas 10 sa buntag niadtong Lunes, ubay-ubay sa mga ginikanan ang nidagsa sa Mactan National High School aron kuhaon ang ilang mga anak nunot sa kabalaka. They came up with a kining decision na nga kuan lang ang klase. I-stop lang ang klase o i-cancel ang klase and then papaulin ang mga bata. Busa kagahapon, gitigom ang mga ginikanan sa mga estudyante sa junior ug senior high school sa Mactan National High School, ilabi na kay usa lang sila ka campus. Gipaubos sila sa school safety procedures o gipahinumduman sila sa ilang responsibilidad isip mga ginikanan. Kaganiha, ang mga teachers na usab sa junior high school ug senior high school ang gipaubos sa psychological first aid ug reorientation on safe learning environment. So kita mga teachers, we are well equipped with Matod sa principal sa Mactan Senior High School ug sa OIC sa Junior High School nga bisan pa man kung gikanselar ang klase sukad niadtong Lunes sa hapon hangtod karong adlaw apan gipaubos nila ang mga estudyante sa asynchronous class. May mga modules usab nga gipada ngadto kanila. Gani aron pagsiguro nga nagbuhat gayud ang mga estudyante sa ilang assigned task, gi-require sila sa pagpada og mga hulagway samtang nag-answer sila sa ilang mga modules sulod sa tulo ka adlaw. So inigbalik sa mga bata na to, mag-debriefing silang activity para lang yun for emotional check-up, kung okay pa ba sila with the current situation and what we can go ways forward na to. And then collecting also the learning modules nga ilang gipang answers. Samtang gibutyag usab sa CSWD nga nag-agad pa sila sa desisyon sa mga ginikanan sa grade 8 student. Sa pagkakaroon, gikatahong gitimbang-timbang pa sa mga ginikanan kung mubalik ba sila og puyo sa Mindanao o magpabilin gihapon sila sa Lapu-Lapu City. Ang inahan mismo sa bata gikatahong nasubo usab pag-ayo sa nabuhat sa iyang anak. So if ever dili gyud sila mobalhin, mag-change environment siya, so ibalhin na mo mutabang niya para ibalhin og lain nga school, but modular lang. Kay dili naman nila dawaton. Ila namang sang ipa-change of environment for the meantime. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.